Dili ta magdugay ato ta sa ato ang pagtuon o pagpamalandong sa pulong sa Dios. Ako mong gihangyo pag-abli sa inyong mga Biblia sa Filipos 3, versikulo 13 ngadto sa 13. Unya ako mong gihangyo pagbarog makadiyot mga kaigsuonan, agi pagtahod sa atong Dios samtang atong basahon ang iyang pulong. Nag-ingon dinhi, hinuon mga igsuon, wala gayud ako magunahon na nga nakabot ko na ang akong gitinguha. Ang gihimo ko mao ang paghikalimot sa nangagi ug ang pagpaningkamot kutob sa mahimo aron makaabot sa dag-anan. Busa nagdagan ako ditso gayud sa dag-anan aron maangkon ko ang ganti sa pagkatinawag sa Dios. Pinaagi ni Kristo Jesus ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Panalanginan sa Dios ang iyang pulong magampo ta, atong idukot atong mga ulo at ipiyong atong mata. Langitong Amahan, amo kang giday, gisimba, gipasidunggan ka namo, Lord. Nagpasalamat mi sa imuhang grasya, sa imong kaluoy, sa imong gugma nga rin namo, Lord. Salamat nga imo ming gidala, nimo nga dapit, aron kauban sa iyong mga katawhan, magkakahius sa mga kasing-kasing, sa pagpangita sa imuhang naong, Lord. O nasayod mi nga sa kinasingkasing namo ng buhaton, amo gyud kang makaplagan tungod kay di magyud nimo ihikaw ang imong kaugalingon. Ginoo nining kahaponon nagampo mi nga imong ministeryuhan ang mga kasing-kasing pinaagi nimo nga mensahe nga ang pagatun-an o pamalandungan, Lord. Dihugi mi sa imuhang espiritu aron mahimong sayon, klaro og tin-aw namong masabtan ang imong ipadangat nga mensahe, Ginoo. O nagampo ko nga kini magpabag-o sa mga kasing-kasing. Gamitan lang ko nga instrumento, Lord. Himuan lang ko nga agianan sa imong pulong. Giilan ako nga di ko angayan og takos ni mga butanga. Unsay mahuman namo, Ginoo, imo lamang ang tanan dungog og himaya. Sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Malingkod ta maigsoon. Ato ning giuluhan ang ato ang pagtuon niining kahaponon karon. Labas na pagsugod. Of course, obvious kaayo nga niata niining pagsulod nato niining tuig 2025. Mao na siya kung ato na siyang sumpayan, labas na pagsugod sa tuig. Ug nagtuo ko sama sa ubang mga katawhan, kita nga ni karon dinhi, ato gayud nga makita nga ang pagsulod sa usa ka bag-ong tuig, usa na siya ka kahigayunan nato, nga makahimo kitag labas na pagsugod. Ang matag usa kanato nagtuo ko nga maski layo pa ang bag-ong tuig, doon na natay gihimo nga mga certain goals. Aron nga kining mao nga mga tumong nato sa ato ang nagihimo nato sa atong pagsulod sa bag-o nga tuig, mao ni siya'y motabang nato aron nga makabaton kitag insakto nga focus sa ato ang journey niining mao nga tuig, mga kaigsuonan. Nagtuo ko ang goal sa uban is educational. Ang uban ang ilahang mga goals nga gihimo is career goals. Ang uban relational goals. Siguro ang uban dunay disiplina sa imong kinabuhi nga gusto nimong ma-develop. Or siguro dunay character traits nga gusto nimo nga ma-cultivate sa imong kinabuhi. Og nagtuo ko nga sama sad sa uban, kabahin sa atong gihimo nga resolution is moiba na atong timbang. Exercise more. Kini mao nga mga goals nato o kini mao nga mga resolution, maayon ni siya nga mga butanga. Apan kung ato ning tan-awon ang mga butanga ako ang
isgutan, maayo ni siya pero nakafocus lang ni siya sa external improvement sa atong kinabuhi. Hinuon walay daotan ni ana. Apan kita isip mga Kristohanon angay nga di ta malimot nga ang atong focus kanunay anaa sa biblikal na kamatuoran. Diin diha nato iangkla ang atong kinabuhing espirituhanon. Sa ingon ni ana unsa may atong masugatan niining mao nga tuig, dili ta mapaling-paling mga kaigsuonan. Sa atong pagsulod niining mao nga tuig, nagtuo ko nga aduna kitay mga nagsagol nga mga pagbati. Sa mapananglitan sa pagbaton og paglaom. O kana mao nga paglaom, aduna na say mixture of uncertainty. Naatod kay paglaom, pero naasay wa kay kasiguraduan. Kumulingi ta sa nilabayng tuig, nagtuo ko nga daghan kay tag nasugatan nga mga hagit sa kinabuhi. Daghan tag mga nasugatan nga mga kapildihan, mga kapakyasan. Dunay nagkalain-lain nga mga pagsulay. Dunay mga damgo nato sa kinabuhi nga wa nato makabot ni adtong nilabayng tuig. Apan ang nakanindot lang ni adtong mga bati nga mga kasinatian nato sa nilabayng tuig tungod kay dunay kauban ni adto nga mga nindot nga mga pagtulunan. Naka-learn ta. Dunay mga panalangin nga wa nato damha nga niabot bisan pa man sa mga bati nga nanghitabo sa tong kinabuhi. Og labaw sa tanan, bisan pa man ni adto mga nangaging panghitabo sa tong kinabuhi ni adto miaging tuig, atong nakita nga nitubo ta. Diha sa Ginoo bisan pa man niining tanan. Ang atong pagsulod niining maong tuig, mga kaigsuonan, makumparar nato ni siya sama sa usa ka blangkong papel ang bag-o nga tuig. Diin aduna kitay kahigayunan nga magsugod ta og bag-o. Nga diin magsuwat ta og bag-o nga mga istorya sa ato ang kinabuhi, mga kaigsuonan. Apan ang tinuod nga kausaban o ang tinuod nga kausaban nga lasting transformation, nag-require kana siya sa ato labaw pa kay sa paghimo og mga resolution. Kundili mga igsoon, ang atong gilantaw nga mas labaw og pag-uswag nga kabag-uhan o kalambuan sa atong kinabuhi, nagdiman kana siya sa atoa og bag-o nga pagpanlantaw sa kinabuhi. Meaning, a shift of perspective. Og labaw sa tanan, ang ato ang paghinalig kanunay sa kamatuoran sa Dios. God's eternal truth ang iyahang pulong. Ngano man, tungod kay kining mao nga kamatuoran, ang pulong sa Dios, mao kini siya'y mugiya nato. Sa ato ang pagmaneuver, sa ato ang pag-navigate sa mga muabot unya nga mga pagsulay, mga bagyo ug mga unos sa kinabuhi. Ang pulong sa Ginoo mao na siya'y maghatod nato aron ang matag usa nato, we press on towards the goal. Og ang pinaka-goal nato mga Kristohanon, mga igsoon, nato is knowing Christ. Makaila patagdugang niya, no? Og labaw sa tanan, ma-fulfill ang calling sa Ginoo nga ri sa atong kinabuhi. Dunay usa ka istorya, kining tawhana ginganlan siya si Glenn Cunningham. Niadtong gitawag natog the Great Depression nga nahitabo niadtong sayo pa sa 1900s, no? Kining tawhana
Nagatubang ni siya sa gitawag og pinakangit-ngit nga moment sa iyang kinabuhi. Sa bata pa siya. Isip bata sa dihang niadto siya sa ilang eskwelahan, ang ilang eskwelahan nasunog. Unya nasunog ang iyang duha ka tiil. Unya giingnan siya sa mga doktor, ug ang mga doktor konbinsido gayud, ug giingnan nila si Glenn Cunningham dili na ka makalakaw pag-usab. Apan bisan pa man niining bati nga balita nga iyahang nadawat mga kaigsuonan nga dili na siya makalakaw pag-usab, ni-refuse siya sa pag-accept ni ini. O ang iyang gibuhat ni himo siyag choice to believe diha sa possibility of recovery. Nga doon na pag yun siya paglaom. No? So ang iyang gibuhat, adlaw-adlaw, ni strain siya towards a goal of walking. Unya sa diya makalakaw na siya, ni padayon pagyud siya into running. Og ni persevere ni mao nga tawo si Glenn Cunningham. Og istoryahan ta mga igsoon, giila siya as one of the greatest runners. Unya ang ihang Olympic achievement na hitabo ni atong 1936 Summer Olympic nga didto giheld sa Berlin, Germany. Diin nakadaog siyag medalya sa 1,500 meters, maigsoon. Ang istorya nini mo nga tao, usa ka reminder na to. Nga ang mga bati nga nanghitabo sa tong kinabuhi in the past year, ang mga setbacks, ang mga delays, ang mga obstacles, dili na mo i-define na to. No? Kung dili mga igsoon, ang atong response, mahitungon ni adto. Og isip mga Kristohano ng atong response, angay nga it is fueled by faith and hope. Ang ato ang balos sa mga dili maayo nga mga kasinatian, mga bagyo, kawaladon o kakulian sa kinabuhi, ang atong response is tinukmod na siya sa atong pagkinabuhi sa pagtuo o sa atong pagbaton o paglaom diha sa atong Ginoong Hesukristo, mga kaigsuonan. Og mao na siya mo shape sa ato ang journey. Sama ni Pablo dinhi sa ato ang teksto sa Filipos 3, versikulo 13 ngadto sa 14, gibiyaan niya ang iyahang nangagi unsa may mga kasakitan o unsa may anaa sa iyang kinabuhi kaniadto. Unya ni strain siya towards unsay naa sa unahan. Og ni press on siya towards his goal. Ang kinabuhi ni Pablo, mga igsoon, nagpakita ni siya usa ka prinsipyo sa kinabuhi. O ang prinsipyo nga ato makita sa kinabuhi ni Pablo, mao ni siya ang pagsalig sa Dios. Iyahang gidawat unsay naa karon. Og nidagan siya sa daganonon nga gibutang sa Ginoo para kaniya uban ang determinasyon og ang pagtuo. So makapangutana ta mga kaigsuonan, unsay angay natong ipanagana kung mohimo kitag labas na pagsugod niining mao nga tuig. Tanaw na to tong una nga point. Dili pahingpit ang imong kahimtang karon. Kung ato na siyang sabton, kanabitaw naa ka sa sitwasyon, ayaw dayog ingon nga, maunag yun ni akong kinabuhi. Ingon na yun ko ani. Sa kinabuhi mga igsoon, daghang mga butang nga sa atong tanaw, dili pa na mao.
Dili pa na siya mo ang realidad sa atong kinabuhi. Sa Filipos 3:13 o nga bahin, basahon na to nag-ingon, hinuon mga igsuon, wala gayud ako magunahon na nga nakabot ko na ang akong gitinguha. Unsa may ito makita dinhi sa sulti ni Paul. Makita na to dinhi nga gi-acknowledge ni Pablo, wala pa niya makabot ang iyang gitinguha. O kana mao nga pagkasulti ni Pablo, iyang gipunting dinha ang iyang imperfection. Og naapay journey ahead nga angay niyang daganon og adtuan. Kung atong tan-awon ang kinabuhi ni Pablo, ang iyang outward appearance ang kinabuhi lisod. Naa siya mga pagsulay. Nabilanggo siya. Daghan siyag mga challenges yang kinabuhi. Unya kung ato ning tan-awon, maka-discourage. Kung ikaw siguro mo'y naa sa dapit ni Pablo, kini mao nga mga panghitabo sa imong kinabuhi might seem discouraging. Apan ang focus ni Pablo wala sa iyang sirkumstansya. Kundi ang focus ni Pablo naa sa pagpanlihok sa Dios yang kinabuhi mga igsoon. Nga ang Dios, ang iyang trabaho is transformative. Buti pasabot kung maingon gani ka, mao na gyud niya akong kinabuhi, imo na. Pero sa Ginoo mga igsoon, naapay daghang mga butang nga atong masinati diha niya. Si Pablo sa verse 14 nag-mention siya about price. Ganti. Og maon ni siya iyahang gigukod. Maon ni siya gi-pursue ni Pablo mga kaigsuonan. Og kining mao nga butanga nagpakita ni siya nga ang katuyuan sa Dios, God's purposes, mas labaw kaysa atong sirkumstansya. Buti pasabot mga igsoon, unsa imong kahimtang karon na ay katuyuan ang Ginoo nganong naa kaan na mao ang kasinatian. Mulakbit tag hisgot sa usa sa mga narrative sa Bible, ang Gospel of John. Makita na to dinha ang istorya sa John 11 nga ang usa sa higala ni Ginoong Hesus nagmasakiton. Si Lazarus atong gipasabot, no? Si Lazarus was dying, himalatyon siya. Unya ang gibuhat siya mga igsoon nga si Maria og si Marta, nagpada silag mensahe ngadto ni Ginoong Hesus nga naghangyo sila nga tabangan ang ilang igsoon nga si Lazaro nga a good friend ni Ginoong Hesus. Unya sa diyan si Ginoong Hesus nakadawat niini mao nga balita, mao ni iyang reply. Basahon na to ang Juan 11 versikulo 4. Nag-ingon dinhi, sa pagkabalita ni Hesus niini, miingon siya, dili siya mamatay niining sakita. Pero namatay biya si Lazaro. Unya tanaw na to ingon, nahitabo kini aron kapasidunggan ng Dios. O pinaagi niini kapasidunggan usab ang anak sa Dios. Unya moambak ta sa Juan 11 versikulo 14 sa second part ngadto na sa 15 nag-ingon dinhi, patay na si Lazaro. Apan tungod kaninyo nalipay ako nga wala ako didto uban kaniya aron motuo kamo adtuon ta siya. Kining duha ka bersikulo nga bag-o lang tong gibasa mga kaigsuonan, makakita ta dinig usa ka maandindot og mahinungdanon nga prinsipyo nga gitudlo sa Biblia. Unsa man na siya? Maski unsa ka bati sa imuhang tan-aw ang nahitabo nimo o nahitabo sa imong kinabuhi o kahimtang nimo, God is doing something good. Ha? Ang imo lang tan-aw bati, pero likod ni ana ang Dios nagapamuhat og maayo. Pagkaanindot ana nga mga pagtulunan, mga kaigsuonan, dili ba? Bisan pag unsa ka bati ang imuhang sitwasyon,
isip mga magtotoo, doon natay pagsalig, natay confidence nga ang atong Dios nagapamuhat something good ni ana mo nga bati nga sitwasyon nga naata. Siguro ang atong makita conflict. Isura ni akong sitwasyon na ako sa usa ka disharmonious relationship. Mo na itong tanaw. Pero ang Ginoo nga nagtanaw ana mga igsoon nga naa ka na mga sitwasyon, gitanaw na sa Ginoo as a training ground para nga maumol imong character. Siguro ang atong makita puro kasakitan, puro kapait. Apan ang Ginoo mga igsoon nga nagtan-aw nga naa kanya mga sitwasyon, gitan-aw niya nga kana imong kasinatian, kana imong nga sitwasyon, nag-serve na siya as a tool, usa ka hiraminta aron ma-prevent ang imong kasing-kasing, aron dili nimo i-embrace ang mga butang, lumalabay lamang ang bili ni ining kalibutan mga igsoon. Siguro ang imuhang kasinatian karon kalisdanan. O daghang mga panahon mo ingon ta, wa mo kasuway ani akong nasinatian. Og nagtuo ko mga igsoon sa mata sa Ginoo, naa ka diha nahimutang niana mo nga dapit aron ikaw makasinati sa iyang grasya nga mag-sustain nimo ug maghatag nimo kadaugan. So makapangutan na taon say angay na tong buhaton ini. Saligi ang pamaagi sa Dios diha sa imong kahimtang. Daghang mga panahon nga mag-atubang tag sitwasyon sa kinabuhi nga murag unfair kaayo. Apan si Pablo mga igsoon nag-remind nato nga kung unsa may imong sitwasyon, ato ni siya nga i-view mga igsoon, tan-aw nato ni mao nga moments sa atong kinabuhi, dili sa ato ang human perspective. Kung dili mo gamit ta sa linti sa Ginoo. Mo gamit ta sa lens sa Ginoo aron atong makita ang iyang eternal purpose ni ana mo nga sitwasyon nga naata. O kung ugaling makasinati, makasugatag mga kalisdanan sa kinabuhi nato, naatay choice. Nga kita makapili ta sa pagsalig sa ato ang Dios, nga ang atong Dios nagapamuhat behind the scene. Og ang katuyuan sa Dios, of course, number one is para sa iyang glory og para sa ato ang good. Mao na siya maigsoon ang gitawag the doctrine of God's providence. No? Di siya masayop. Og nahigugma siya nato maigsoon. Og gamhanan kaayo ang atong Dios nga nagkontrolar sa tanan. Nakasuway na ba ka nga daw sa nasirad-an kag pultahan? Ang mga closed door nga atong masinati sa atong kinabuhi, murag sa ato ang paminaw, murag kapildihan o kapakyasan. Pero istoryahan ko ka mga igsoon. Basin og ang Dios nagsiraan na mao nga pultahan nimo kay iya kang i-redirect ngadto sa usa ka butang greater. Mas labaw kay ni anang nasira nimo. Or gamiton sa Ginoo kana mga kasinatian nimo para iumol imong character. Para mulaom pa imong pagtuo. Or siguro gigamit na sa Ginoo tungod kay doon na si ablihan nga bag-o nga opportunity sa imong kinabuhi. Sa ato mga pag-ampo, mga kaigsuonan, pangayoon nato sa Ginoo. Lord, ipadayag nga rin ako ang insaktong perspective diha sa trials na akong giatubang karon. Pamalandong sa mga saad sa Dios. Ilabi na gyud ang Romans chapter 8 verse 22, inote lang yung mga igsoon. Tungod kay mga saad sa Dios nag-assure na to nga watan niya biyai. Og watan niya talikdi. Og sama sa akong giingon na God works all
things for good alang ni ato mga nahigugma kaniya. So kumaw ni si ato ang perspective mga igsoon, mausab na ang ato ang response. Imbis miingon ta, unsa na masading nahitabo eh. Lain na sa ning problema. Ha? Hinuon mga igsoon, imbis miingon tag unsa na may menta. Mangutana ta mga igsoon, nganong imo maninggi alaw, Lord? Ha? Hinumdum lang ko, sa magminyo na ko ba? Ananghid na ko kong papa pa. Magminyo na ko. Nakaplagan ako ang binuhat nga mo'y nakatumpag sa kamalig sa kong pagbati. Kay babon si tubag sa kong papa, ingon siya, dako ang problema na dungoy. Ikaw anong problema man nga, makalipay man na to, no? Daghang mga panahon ngayon, anak ta. Apan mga igsoon kung atong focus naa sa kamot sa Ginoo. Mo-grow ta in our trust in God. Unya makita na to ang gamhanang kamot sa Ginoo. Bisan naa ta gipataliwad-an sa mga butang nga murag way kasiguraduan gyud ni. Apan di ta malimot, God is in control. Na? Kung ato iduga mga igsoon ang ato mga kasinitian, pwede nga dunay mga losses nga niabot sa tong kinabuhi. Struggles, mga hindrances. Kahibawo mga igsoon nga mahimo na siyang testimony nga atong ika-share nga to sa uban nga ang atong Dios matinud-anon siya. I-share ang imuhang kasinatian. Kung giunsa ka pag tabang sa Ginoo. Giunsa kaniya paghawas gikan sa malisod nga sitwasyon. Og tingali makahatag kag hope to someone nga nag-atubang og susama nga sitwasyon nga imong naagian. Kung i-allow na to ang atong Dios paggamit sa ato ang mga kalisdanan, pagministeryo nga to sa uban, doon ay transformation nga mahitabo. Unsa man na siya? Ang struggle, matransform siya, ang atong struggle, matransform siya, og mahimo siya mga igsoon nga maka-create og eternal impact nga to sa uban. Sa di atong gi-share, nga bisan pa man iniwa ta pasagdi sa Ginoo. Dili lang ni siya mag-encourage sa mga tao, kundili maglig-on sa ato ang pagtuo, mga kaigsuonan. Ikaduha, unsay angay na to ipanagana kung muhimo kitag labas na pagsugod. Tanaw na to ikaduhang point na to. Ang pagpaabot sa Dios dili pagpaluya na to. Unsa man di ay purpose sa atong pagpaabot sa atong Dios. Of course, kung magisgot gaytag waiting, na ay delay. Ang atong pagpaabot sa Dios are meant to develop us. Dili pag-discourage na to. Basahon na to ang Pilipos 3:13 sa second part nag-ingon. Ang gihimo ko mao ang paghikalimot sa nangagi. Og ang pagpaningkamot kutob sa mahimo aron makaabot sa dag-anan. Kini mo nga verse, ato makita din si Pablo nga iyang nasabtan, nga ang espirituhanong paglambo na to, spiritual progress na to, nag-require na siya pailob. Patience. Kung naaga ni pailob, na ay waiting. No? Iyang giila mga igsoon nga ang timing sa Ginoo, ang iyang perfect time sa Ginoo, dili kanunay takdo sa atong expectation. No? Pero maskin pa man og ang time sa Ginoo, lahi kaysa unsay ato ang gi-expect. Ang timing sa Ginoo kanunay gyud nang naay purpose. No? Ang delay sa Ginoo mga kaigsuonan kanunay nang mag-develop og endurance nato. Padayon ta. Mag-develop na nato sa atong focus. Magpalig-on sa atong pagtuo.
tungod kay taas pa atong daganunon. O kung wala ning mga butanga, dili gyud ta makaabot ngadto sa unahan. O ngadto sa dag-anan mga igsoon. Kung balik ta sa istorya ni Lazaro, si Ginoong Hesus, sa dihang nakabalita siya nga ang iyang higala nga mao si Lazaro, nagkinahanglan niya nga si Lazaro dili lang naay sakit kundi dying siya, himalatyon siya. Ang gibuhat ni Ginoong Hesus, nagpadilatar usa siya duha pa ka adlaw. O ang nahitabo, namatay na gyud si Lazaro. Siguro para ni Maria og Marta, of course para ni Lazaro nga naghuwat sad siya, wa pa siya matay, makaingon siya, unsa gud kang klasiha nga amigo? Unsa gud kang klasiha nga higala? Nga bisan nakahibaw na ka nga niami sa lisod nga sitwasyon, nagdugay mahinong kag-abot. So nga naman nga si Ginoong Hesus, nag-delay man siya. Sa tinuod lang mga igsoon, niining mao nga bahin sa kasulatan sa John chapter 11, di na to matukib o matugkad nganong nagpadugay ang atong Ginoo. Pero doon na tayo usa ka butang nga klaro kayo ang kinaiya sa atong Ginoo. God's character. Ang kinaiya sa atong Ginoong Hesus, kahibaw taon sa iyang kinaiya. O kahibaw ta tungod sa kinaiya sa atong Ginoo, naagyud siya'y maayong rason nganong wa siya moadto dayon, nagpabilin pa siya duha ka adlaw og si Lazaro namatay na. Nakasuway na ba ka nga naa kay gipray unya nagpaabot ka? Unya extended na kayo ang time of waiting nimo. Nakasuway na ba ka nga nagpray ka, tagay kog direction, Lord? Unya wa gyud si Lord mo reveal nimo. Nakasuway na ba ka nga nagpray ka nga tagbuan ni mao nga need nako, Lord? Unya wa gyud. Og niini mao nga sitwasyon og daghan pa nga sitwasyon nga susama niini nga ato ang masinati, moabot na to ang tentasyon nga mohimo tag konklusyon, God doesn't care. Way paki si Lord sa akong kinabuhi. Unya dali kay tang ma-discourage. Unya muhimo dayon ta og konklusyon nga ang akong problema dili importante sa Ginoo. Insignificant ako ang problema sa Ginoo. Way paki si Lord. Apan kumuhimo dayon tag konklusyon nga sama ni ini mga kaigsuonan, angay nga ayaw dayon. Pero kumuhimo din tag konklusyon nga sama ni ini, ang Ginoo way pagtagad nako. Akong problema, ako ang concern, akong gihangyo niya, insignificant niya. Kumuhimo tag konklusyon day na ma-miss na to ang dakong kamatuoran. Unsa nga kamatuoran? Ang dilatar sa Ginoo gidesign na siya para ma-develop ta. Dili aron pag-discourage na to. So unsa may angay itong buhaton ni ini? Saligi ang takna sa Dios. Ang kanang pagpaabot mga igsoon mo na pinaka-challenging kaayo nga butang o aspito sa ato ang spiritual journey. Sama ni Pablo nga ato makita dinhi naningkamot siya. Si Pablo press forward. Bisan pa man ugwa pa niya maangkon ang iyang gitinguha. Pero bisan pa magwa maangkon niya ang gitinguha mga igsoon, wala ni makababag nga dili siya mo padayon pagpaningkamot ngadto sa unahan. Og ang matag usa nato nga niani ning kahaponon karon, angay nga kita maka-learn ta, makakaton ta pagsalig sa perfect timing sa Ginoo. Timan ini siya maigsoon. Ang pag-delay sa Ginoo, kanawa pa maabot ba? Dagha mga panahon ato ang feeling is denial. Pero istoryahan ta maigsoon, dili na mo ituyo sa Ginoo.
Sa sulat ni Propeta Habakuk, makita nato dinha nga ang Dios naghatag natog assurance nga ang mga plano sa Dios mamatuman gayud. Dunay mga nangatuman, dunay nangatuman karon, ug dunay matuman pa. Naa siya'y plano para sa tanan, ug naa siya'y plano specifically para sa imong kinabuhi. Wa ko kahibaw og unsa na siya maigsoon. Pero ang assurance sa Ginoo, ang iyahang plan will come to pass. Basahon na nato ning Habakuk 2:3 nag-ingon. Kay may panahon nga gitakda alang sa katumanan sa panan-awon. Ug mahitabo gayud kini. Busa bisag murag dugay kining matuman. Take note. Paabuta lang kay moabot gayud kini. Inay mong tapad, paabot lang. No? Anya ing nasad, niabot na oy. Niabot na akong gipaabot. Nagtuo ko kitang tanan na atay mga prayer, mga igsoon. Siguro ang uban na to nagpray tag breakthrough. Ang uban na to nagpray tag healing. Direksyon. Unya ang tubag sa Ginoo murag pagkadugay moabot. Akong hangyo ayaw ka discourage. Ayaw kaluya mga igsoon. Hinuon atong pamalandungan ngang atong pagpaabot mao na siya ang period nga ulmahon tas Ginoo. Ako mga igsoon, nadawat nako ang calling sa Ginoo 1995. Kabaw na ko nga gitawag ko sa Ginoo nga magpastor ko 1995. Pero kahibaw mo kanus ako na pastor 2010. Na? Unsa may nahitabo ni ato mga period. Mao to siya ang period nga gi-shape sa Ginoo ang akong character mga igsoon. Or mao ni siya ang mga area ang atong waiting period. Mao na siya ang time mga igsoon nga i-reveal sa Ginoo nga rin nato ang mga area sa atong kinabuhi nga need ta nga mo grow. Og sa dihang naa ka sa panahon nga nagpaabot pa ka sa Ginoo, ayaw usiki ng panahon na. Gamitan na siya nga mulaom pa imong relasyon ngadto niya pinaagi sa imong personal devotion sa Ginoo. Ang timing sa Ginoo mga igsoon dili na siya reflection sa iyahang indifference nato. Dugay kayong time sa Ginoo indifferent si Lord. Kung dili mga igsoon, kung magisgot kay tag delay, taas kay kong waiting, nagpasabot na siya sa wisdom sa Ginoo. Nagpasabot na siya nga naa ka sa moment of waiting tungod kay God cares for you. Pinangga kaniya igsuon, no? Og ang atong pagpaabot dili na siya usa ka passive nga nagwait nga atay buhaton. Kundili samtang nagpaabot ta actively naghinalig kita sa promises sa Ginoo tungod kay kahibaw ta ang atong Dios di gyud siya malate. Ha? Bisan pa magdi ta kasabot sa iyahang timing mga igsoon. Ikatulo, unsay angay natong ipanagana kung muhimo kitag labas na pagsugod? Karon ang saktong takna na magbuhat sa maayo. Basahon natong verse 14, Pilipos 3:14 una nga part nag-ingon. Busa nagdagan ako ditso gayod sa dag-anan aron maangkon ko ang ganti sa pagkatinawag sa Dios pinaagi ni Kristo Jesus ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Makita nato nga si Pablo nagdagan ditso sa dag-anan. Ngano nagdagan man siya? Unsa may gipasabot din na, unsa may gi-emphasize ana? Urgency. Ha? Buti pasabot mga igsoon kung magisgot kita gitawag ka sa Ginoo kita tanang ginabi at ay calling. Kung gitawag ka sa Ginoo ang imong response angay nga immediate. Ang imong response angay nga uncompromising mga igsoon. Si Pablo sa diyang nagdagan siya ditso sa dag-anan, nagpasabot na siya nga
kinahanglan karon o karon magkinabuhi na ta nga magmasinugtanon sa calling sa Ginoo. Ang gi-exhort ganina sa atong worship leader is obedience sa pulong sa Ginoo mga igsoon, sa iyang command. So karon, right now, kini mo nga moment is the best time nga atong i-align atong kinabuhi diya sa kabubuton sa ato ang Dios. Unsa kay binisayaan ng procrastination? Kana murag wa lang ba, no? Kung inaana gayta mga igsoon sa mga espirituhanon nga mga butang, storyahan ti kay igsoon, di madugay, mas tambol ka. Kung mag-procrastinate ta, mawala na to ang mga opportunity nga gihatag sa Ginoo sa atong kinabuhi. Ang focus ni Pablo firm. Nagdagan siya ditsus daganan. Og si Pablo mga igsoon naghatag siya modelo nato. Unsa man ang modelo? Immediate obedience ngadto sa Ginoo. Unya ra Lord, pag may time ko, ayo ana. Karon dayon. Yes Lord. Unsa may gitudlo nato ani? Ang matag usa nato mga igsoon gitagaan ta sa Ginoo allotted time. Kitang tanan sa atong pag-start sa kalibutan. Unya ang taong maalamon, ang wise nga tao, gamito niya ang time magihatag sa Ginoo niya aron iyang buhaton unsay calling sa Ginoo diha niya para iyang gamiton ang time magihatag sa Ginoo niya. No? O kitang tanan na atay klarong direksyon. Unsaon ito pagkinabuhi? Ang kabubuton sa Dios naa sa iyang pulong. Naa ang iyang direksyon nato dinha. Ang problema nato sa di makabasata sa sugo sa Ginoo, lisura sa daan ni ay. Risky kay ning buhaton imuhang sugo, Lord. Unpopular. Og daghang mga panahon mga igsoon mo resist niini. Nay mga panahon nay mapa-counsel nako nga mga magtiayon. Unya sa diha maminaw ko sa ilahang mga sides before ko nga mohatag sa ako ang counsel nila. Kasagaran mao ni akong istorya nila. Ganahan ba mo nga i-bless mo sa Ginoo? Of course, wag yung mingog no. Kumingay sila yes. Ang sunod na ko nga itubag. Ang sunod na ko nga istorya. Pag masinugtanon mo sa Ginoo. Obey God. No? Kung dili nato buhaton unsay sakto karon, mo end up gyud ta mga igsoon nga magkapandol-pandol ta sa atong kinabuhing Kristohanon. Unsay ang ito buhaton niini? Pilia ang pagsugot sa Ginoo kaysa paglangay. Karon sama song gingon karon ang adlaw nga atong i-align atong kinabuhi diya sa kabubuton sa Dios. Si Santiago naghatag siya pasidaan nga kung maglangan ta sa pagbuhat sa maayo, mo resulta na siya nga makasata. Basahon na to ang Santiago, James chapter 4 verse 17 nag-ingon. Busa ang tao nga nasayod unsay maayo nga buhaton. Apan wala magbuhat niini, nakasala. Huna-huna mga panahon mga kaigsuonan nga nabati nimo nga ang Ginoo nag-lead nimo na ang iyang prompting sa imong kasing-kasing pasayloan ng tawhana. Or nabati nimo nga gilid ka sa Ginoo i-share ang gospel aning tawhana. I-share nga tuniya nga si Ginoong Hesus nagpakamatay sa krus tungod og alang siya mga sala. Aron makabaton siya kapasayloan. Aron makabaton siya kinabuhing dayon. Aron makabaton siya bag-ong kinabuhi gawas nun sa sala. Apan wata mo share. Klaro kaayo na to ang klaro nga direksyon sa Ginoo. Or siguro ang Ginoo naghatag na to og prompting. Nag-aghat ang Ginoo na to nga muhimo tag bold step of faith.
Panuwa na to gibuhat. Ha? Wala na to gi-forgive. Lapas na lang usa ka tuig. New Year, moment tong wali pag sod sa wali mo gibuhat. Next year na sa minaw na sa kanang waliha. No? So karon mga igsoon, paghimog reconciliation. Pagpasaylo na. No? Unsa ka ang kalahian kung sa dihang nabati nimo ang Ginoo nga nag-lead nimo nga buhaton ni unya ni buhat din ka. Unsa kay kalahian? Sa ang Ginoo na siya gi-impress nimo or ang pulong sa Ginoo naghatag specific instruction nimo nga buhaton niya wa ka gibuhat. Unsay kalahian mga igsoon? Dako kay kalahian. Mao na nga matag usan to mohimo ta pagkumitar nga atong kinabuhi ang pagkamasinugtanon sa Ginoo karon. Start small. Sugod tas ginagmay. Siguro magsugod ta nga mo reach out ta sa mga needs sa mga tao. Ginagmay mga panginahanglan. Siguro need na to nga mo spend time in prayer. Unya siguro i-address na to ang mga area sa itong kinabuhi nga nagkinahanglan tag repentance. Ang atong immediate obedience sa Ginoo, kanang karon sugot din ta sa Ginoo, mag-strengthen na siya sa atong relationship with God. Og mao na mag-abli na itong pultahan para sa panalangin sa Ginoo nga iyahang ibuubo sa imong kinabuhi. Dili na mahitabo kung dili ka moingon, yes Lord, karon dayon. Moingon ko, yes ni mo Lord. Mo-obey ko ni mo Lord. So, unsa may ang itong buhaton, ani? I-prioritize ang panawagan sa Dios diha nimo. Ang pagkinabuhi diha sa pagsugot sa Ginoo, nag-require na siya nga mo step out tagikan sa atong comfort zones. Sa tinuod lang, dili na sa yun. Nga buhaton na to. Pero kanunay nang worth it. Kanunay nang worth it, my son. Nakadungog ko sa calling sa Ginoo nako 1995. Unya human to daghan pa kay kung nahitabo sa ninrabaho ko. Unya sa diha nakatrabaho ko, nindot akong trabaho, may akong sweldo. Unya sa diha nag-enjoy ko ato mo kinabuhi, gibalik sa Ginoo ang iyang pagtawag nako. Unya lisod kaayo kay medyo hayahay akong tan-aw sa kinabuhi. Pero ni-obey ko sa Ginoo. Major nga decision sa kinabuhi kay bag uming kasal ato. Unya kada bag uga kasal dagham kag plano. Labi na gyud magunahon na ka dako inyong pamilya. Magbalay ka, no? Pero niyo ko sa Ginoo, yes Lord, ni-resign ko sa akong trabaho mga igsoon. Kung sa tawhanon lang pagpanabot kaanugon ato ingon resign man siya, pero akong gihimo nga choice worth it mga kaigsuonan. Waon ta karon dinhi sa inyo atubangan. Amen? So kinahanglan matag-usa to mohimo tag deliberate choice. Tuyoon gyud nato ang pagpili nga atong i-prioritize ang calling sa Ginoo nato mga kaigsuonan. I-consider nimo ang mga areas sa imong kinabuhi dapat sa imong kinamurag nag-hold bitaw nimo para di ka mo surrender sa imong kinabuhi sa Ginoo. Unsa may naghawid nimo? Siguro imong time, imong resources, relationship, imong career. Timan ini siya maigsoon, saligi ang pamaagi sa Ginoo. Kaya ang pamaagi sa Ginoo is the best way. Bisan pa mag-feel nimo inconvenient para nako Lord, lisod. Apan kung imo ng buhaton maigsoon, masinati nimo ang joy of walking with our Savior and our Lord. Amen? Pakpakan itong Ginoo, ana. So, unsay angay na itong ipanagana kung mohimo kitag labas na pagsugod. Ikaapat, laom kanunay. Og pahimusli ang mga kahigayunan. No? Versikulo 14, basahon na to. Busa nagdagan ako diritso gayod sa daganan. Aron maangkon ko ang ganti sa pagkatinawag sa Dios pinaagi ni Kristo Jesus ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ang attitude ni Paul dinhi ato makita nga nagdagan siya dito sa daganan. Nagpakita na siya sa iyang pagbaton og hope, paglaom.
og determinasyon. Bisan sa iya mga kalisdanan, dili sayo ng kinabuhi ni Pablo. Nabilanggo siya. Apan nipili si Pablo nga mohimo og focus ngadto sa iyang goal. Ang goal nga mo iyang gi-pursue mga igsoon is Christ calling. Wa siya motutok sa iyang obstacles. Wa siya motutok sa iyang sitwasyon mga igsoon. Ang perspective ni Pablo nagtudlo nato. Naatay control sa atong paghimog choice. Naatay control sa ato ang attitude. Bisan pa man mga igsoon kung atong kalisdanan murag kalisod ba gyud ani. Overwhelming kayo. Apan makahimo ta sa pagpili mga igsoon. Sa pagsunod sa Ginoo. Unsay angay itong buhaton niini? Kitaa, tanawa ang mga kahigayunan nga gihatag sa Ginoo. Ayaw tanawa ang mga babag. Kung naa ka nimo nga mindset mga igsoon, ang ato mga trials matransform na siya. Imbis trial siya nga seemingly mag-destroy na to, mamahimo hinon siyang stepping stone na to. Mamahimo hinon siyang ang nga mutikang kita pataas, dili siya mahimong stumbling block. Ikaduha, did-i na mausik ang imong panahon sa pagkabalaka. Refuse, deny. Did-i na mausik ang imong panahon sa pagkabalaka. Kung moabot sa itong kinabuhi ang mga bagyo, unsay buhaton na to, mosandig ta sa promises sa Ginoo. Og mo gahintag panahon sa mga pag-ampo. Mamalandong ta sa pulong sa Dios. Mosalig ta. Mo-rest ta diha sa kahibalo nga ang atong Dios is sovereignty siya. In total control. Kung kita mo refuse ganita nga ang kabalaka dili mo dominar sa tong kinabuhi. Kay matag karon og unya moabot man ni nato. Kung mo refuse ta sa pagkabalaka nga maoy mo govern sa tong kinabuhi, naatay freedom nga atong i-pursue ang calling sa Ginoo nato with confidence and hope, mga kaigsuonan. Agi pagtapos, niining mo nga tuig 2025, atong i-anchor na to atong mga kasing-kasing diha sa pulong sa Dios. Ang mga panghitabo nining tuiga mag-usab-usab. Ang pulong sa Dios dili mausab. Mahanaw man ang langit ug ang yuta, ang pulong sa Dios magpabilin hangtod sa kahangturan. Ang ato ang journey nga atong pagahimuon gikan karon ngadto sa tumoy ni ining tuiga, wa ta kahibaw gatod kanos atataman ini kinabuhi. Makaingon ta pagka uncertain niya. Apan ayaw kalimot nga nag-alagad ta sa Dios nga ang gamhanang kamot niya maoy nagkupot mga kaigsuonan sa panahon. Siya maoy nag-hold sa tanan nga mga panghitabo ni ining kinabuhi o kalibutan ta. Sa liga na to ang iyang katuyuan. I-embrace na to ang iyang timing. Magkinabuhi ta in obedience sa Ginoo karon immediate. Mukomitar ta sa calling sa Ginoo. Inay mong tapad mga lagad na ta. Himoa kini mo nga tuig nga magkinabuhi ka with a purpose. Mo grow ka in faith og masinati nimo ang mga kadaugan diha sa Ginoo. Pakpakan tong Ginoo maigsoon. Magampo ta, ato'y duko ato mga ulo, ato'y piyong ato mga mata. Langit ng Amahan, salamat kaayo sa imuhang presensya. Salamat sa imong pulong, Lord. Nagampo ko nga kini magsilbing giya na mo sa amo ang panaw ni mo nga tuig. Magsilbi kini siyang kahayag nga magsilbing iwag sa among pagalaktan, Lord.
Nagampo ko nga ang imong pulong nga imong gipadayag namo niining kahaponon, amo ni nga matipigan sa among kasing-kasing. Nga kini mulambo og mubunga gayud Lord, diha sa Dios nun nga pagkinabuhi. Salamat Ginoo, unsa may nahuman namo Lord, imo lamang ang tanan dungog ug himaya sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen.